Ezra Kapitulo 8. Ang mga pangulo sa pamilya nga namalik sa Jerusalem uban ni Ezra. Miingon si Ezra, mao kini ang mga pangulo sa mga pamilya gikan sa Babilonia nga miuban kanako balik sa Jerusalem ni adtong paghari ni Artaxerxes. Gikan sa pamilya ni Phinehas si Gershom, gikan sa pamilya ni Itamar si Daniel, gikan sa pamilya ni David si Hatush nga anak ni Shekania, gikan sa pamilya ni Parosh si Zacarias nga may 150 kakaubang lalaki kadsang kagikan na lista, gikan sa pamilya ni Pahat Moab si Eliehoenai nga anak ni Zeraya nga may kaubang 200 kalalaki, gikan sa pamilya ni Zato si Shekania nga anak ni Jahaziel nga may kaubang 300 kalalaki, gikan sa pamilya ni Aden si Ebed nga anak ni Jonathan nga may kaubang 50 kalalaki, gikan sa pamilya ni Elam si Jeshaya nga anak ni Atalia nga may kaubang 70 kalalaki, gikan sa pamilya ni Shefatia si Zebadia nga anak ni Mikael nga may kaubang 80 kalalaki, gikan sa pamilya ni Joab si Obadiah nga anak ni Jehiel nga may kaubang 218 kalalaki, gikan sa pamilya ni Bani si Shelemet nga anak ni Josephia nga may kaubang 160 kalalaki, gikan sa pamilya ni Bebay si Zacarias nga anak ni Bebay nga may kaubang 28 kalalaki, gikan sa pamilya ni Azgad si Johanan nga anak ni Hakatan nga may kaubang 110 kalalaki, gikan sa pamilya ni Adonikam si Eliphelet si Joel o si Shemaya ug ang mga kauban nila nga 60 kalalaki, gikan sa pamilya ni Bigvai si Otay o si Zakor nga may kaubang 70 kalalaki. Nangita si Ezra ug mga Levita alang sa templo. Miingon pa si Ezra, gitigom ko ang mga tawo nga muuban kanako sa Jerusalem didto sa suba nga nagadayday paingon sa Ahava. Nagkampo kami didto sulod sa tulo ka adlaw sa dihang gitan-aw ko ang lista sa mga tawo nga muuban kanako, apil na ang mga pari na diskubrehan ko nga wala gayud didto yung mga Levita. Busa, gipatawag ko ang mga pangulo sa grupo nga sila si Eliezer, Ariel, Shemaya, Elnatan, Jarib, Elnatan, Natan, Zacarias ug Meshulam ug ang duha ka maalamon nga tawo nga sila si Joyarib o si Elnatan. Gipaadto ko sila kang Ido nga pangulo didto sa Kasifia aron hangyoon siya ug ang iyang paryente nga sulugoon sa templo nga magpadala og mga tawo nga moalagad sa templo sa Dios. Tungod sa kaayo sa Dios kanamo, gipadala nila kanamo si Sherebia, kauban ang iya mga anak ug mga paryente nga mga lalaki. 18 silang tanan. Si Sherebia maabilidad nga tawo ug kaliwat ni Mali nga kaliwat ni Levi nga anak ni Israel. Gipadala usab nila si Hashabia kauban ni Yeshaya nga gikan sa pamilya ni Merari ug ang iyang mga igsuon ug mga pagumangkon nga mga lalaki, 20 silang tanan. Gipadala pagayod nila ang 220 ka sulugoon sa templo. Ang mga sulugoon sa templo gipili kaniadto ni Haring David ug sa iyang mga opisyal aron pagtabang sa mga Levita. Nalista tanan ang mga ilang mga ngalan. Nagpuasa ug nagampo sila si Ezra. Dito sa kilid sa suba sa Ahava, miingon ako sa grupo nga magpuasa kami ug magpaubos sa among kaugalingon at tubangan sa among Dios aron hangyoon sila nga bantayan kami ug ang among mga kabataan ug mga kabtangan sa among lakaw. Kay naulaw akong mangayo sa hari ug mga sundalo ug mga tigkabayo nga mubantay kanamo batok sa mga kaaway samtang naglakaw kami. Tungod kay miingon man kami sa hari nga tabangan sa among Dios ang tanang nagasalig kaniya. Apan masuko pag-ayo ang Dios sa mga nagasalikway kaniya. Busa, nagpuasa kami ug nagaampo sa atong Dios nga bantayan niya kami ug gitubag niya ang among pagampo. Ang mga halad alang sa templo. Nagpili ako og 12 gikan sa mga nangulo nga mga pari
walay labot kang Sherebia, Hashabia o sa napulo nila kaparyente. Pagkahuman gitugyan ko kanila nga walay kulang ang mga plata, bulawan o mga galamiton nga gihatag sa hari, sa iyang mga magtatambag, sa iyang mga opisyal o sa mga Israelinhon alang sa templo sa atong Dios. Mao kini ang akong gitugyan kanila. 22 ka toniladang pilak, 3 ka toniladang plata nga kagamitan, 3 ka toniladang bulawan, 20 ka yaho nga bulawan nga mga 8 ug 2 ka kilo ang gibug-aton, 2 ka yaho nga bronse nga samas kabililon sa bulawan. Mingon ako sa mga pari, kamo ug kining mga galamiton gilain alang sa Ginoo. Ang mga pilak ug mga bulawan kinabubuton nga halad alang sa Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan. Ampingin ninyo kini pag-ayo hangtod nga madala ninyo kini sa mga bodega sa templo sa Ginoo sa Jerusalem nga walay kulang. Atubangan sa mga pangulong pari, mga levita ug sa mga pangulo sa mga pamilya sa mga Israelinhon. Busa gikuha sa mga pari ug sa mga levita ang mga pilak, bulawan o mga galamiton nga walay kulang aron dad-on sa templo sa atong Dios sa Jerusalem. Ang pagbalik sa Jerusalem. Mibiya kami sa suba sa Hava alang sa among lakaw paingon sa Jerusalem. Sa ika-12 nga adlaw sa unang bulan, gitabangan kami sa among Dios o gipanalipdan niya kami batok sa mga kaaway ug mga tulisan nga mangatang sa dalan. Pag-abot namo sa Jerusalem, nipahulay kami og 3 ka adlaw. Sa ika-4 nga adlaw, miabot kami sa templo sa among Dios o gitugyan namo nga walay kulang ang mga pilak, bulawan ug mga galamiton ngadto kang Meremot nga pari nga anak ni Oria. Kauban niya si Elizar nga anak ni Phinehas ug ang 2 ka levita nga sila si Jozabad nga anak ni Jeshua ug si Nodia nga anak ni Bani. Gihap ug gitimbang kadtong tanan ug gilista. Unya ang tanang namalik gikan sa pagabihag naghalad sa Dios sa Israel ug mga halad sa sinunog. 12 ka turong baka alang sa tibuok Israel, 96 ka laking karnero, 77 ka nating karnero, naghalad usab sila 12 ka kanding nga laki, isip halad sa paghinlo. Kining tanan nga halad nga sinunog alang sa Ginoo. Gihatag usab nila sa mga gobernador ang mga opisyal sa probinsya sa kasadpang Euphrates ang dokumento diin na hisulat ang mando sa hari. Ug kini sila mitabang sa katawhan sa Israel ug sa templo sa Dios.